Anya, dakan. Awanak pa'y ma, picture ko lang datoy. Ano mga pilpilosopon si Kamayta ka? Pagpagalang mo tekpaiso. Si Kamayta baka gara-garang pialati yung ubram Ibaga mo habang nasapa pa itahan kag si eskwela, nagasawa kalatan. Ma, kasano nagkagagasawa ko din nagtupa nga inaram data crush ko. Agasawan to laki din. Boyfriend una hanga dagita ti hanga dagita kakakras ti pampan mo to na. Api inapuraan ay ti panag-aasawa ko haan. Api kas lain na po'y data na isubom ko na sinit ka ka iyulam. Ma, api kami isubo yun na pudot sa inapoy. Ay na ako mayta, pamagmagala ajay. Pamagmaga, ang muyo nga napudot, isubo yung hindi kami ninta inapoy yun. Pudutan nyo gamin sakay agreklamo nung masinit na dilay yun. Amom, yung kalatagi saan ta, baka pumutot pa ito ulo ka agsap ngat pinagkita ka baka tila agda pa iti maraming kukinyam. Hay buhay, kasla na ala katulong ti sarilik nga balay. Anya ta ko nam, awan ma, kunak apanak agisaan. Kaya po kaano ay ang agnakam dati anak ko ma.